ready na ka sir to. Ready to fight. Anong ibigyan? Videohan nito na ko sir. Bali ha, imong na. Ay, dili rin ko sir. Ang nagyanan ako ah. Kay kunuhay ba para makita ka ba dyan mo drive. Hindi wagid ko mabang simbak ko pala. Simbak ko pala. Sige. Sunod sir. Release mo. Dili ni ano. Taas, press down. Down. Okay, try. Signal sa right. Release ang brake na hinay. Brake na. Tingnan mo. Lala. Ay, si katawa sir. Bawi na. Bawi. Sige pa niya. Pangitan diretso. Tama. Ito sir. Diretso bitaw. Okay. Ito naman diretso. Left pag yan. Okay. Release ang brake. Yan lang. Release ang brake ha. Signal sa left. Down. Tanag mo yan na liko na hinahinay. Sige liko na. Sige pa. Hindi ni mabangga rin. Ayun. Release ang brake. Liko yan. Alag pa. Sa timing lang yan. Balik na lang sa liko-liko. Kaya nagahit ko mo. Balik na. Balik ka lang. Balik lang yan. Okay. Yan lang. Gana lang ko na. Buhay ra ganang nabela. Buhay sa buhay. Tagan mo. Sige buhay sa intrench mo. Ikutin mo. Wag mo din. Gaan lang. Gaan lang ha. Sige. Start na to yun. Gaan lang. Sige pa. Okay na. Huma kayo mo nabela. Basta gaan na mo. Kunit. Balik na. Kaya balik na. Dali. Gaan lang ramot. Steady na. Diretso. Katawid na yung mga manager o kasabang ka. Dili mo kasaban sir. Dili. Ika nang mag-take og call. Dili mo kasaban. Diyo ko kasaban ko sir. Kanang sa una ba? So karon wala ko kasaban kay laro man ko bugal-bugalan. Himuon ra ko nilag kabuang sa kuan kami sige ram di ko ngisi. La nairo. Ya ito no? Ayaw sa makasa animal cruelty di na sir. Naano na yung balaod. Balik na yan. Naman na. Ay, nagpaspasahin na. Para dili manggahi ang kamot ka na gana. Left kamay. Balik na. Gaan lang ko para dili kalit-kalit kita. Timing yan. Signal sa left. Right side ito. Right side. Right. Tama na to yung ka. So, release ang brake. Ano lang. Right to naman eh. Release ang brake. Balik na hintay. Balik na kalit ka. Stop na hinay. Atras. Reverse. So, kung atras ka, diretso, malak naman doon. Malak sa sige, yes, ang brake na hinay. I-release. Yan, ang video. Di man siguro ngayon nagseryoso ni Mahanan. Ano, pagkataon natin ni Mahanan. Ayaw sa sir. Sige, trans. Atras. Sige, trans. Atras. Diretso lang. Ano
Sa di ko kabaw sir ba, o nahiwi ba ang sakyanan o wala. Kita man ni madali oh, kaya atrasin hinay. Muliko mo na siya. Kung yung iliko mo na bela, so ay raga, i-right kamay. I-ride gamay. Steady na na. Dito na mapadong dito. Ay, Sige, atras. pero balik na ako. Anak pa na padong diha. Paano lang. Center, yun. Atras. Atras pa. Okay, drive. Drive na. Drive ka sir. Signal sa left. Full turn left mo na bela. Full turn left. Talaga na. Sige. Continuous. Gaan lang yun ang kamot. Tingin po gaan na. Okay, balik sa right. Right na. Right na side. Okay, right here. Okay. Yan, atras. Kala din na si release. Continuous right. Sige, tuloy-tuloy lang right. Okay, right. Sige, right again. Kung mag-reverse ka sir, baka sali pa dong dapat imong manibela. Kung right, sa right pa doon. Wah, atras ka sir niya. Anak man ko. Right ka na. Asam na ni mo gito kung nabila na eh. Alright, lagi pero nga unsa una ko pagkabaw ba? Okay, so forward left Forward. to the left. Okay, left yun. Ito yun. Okay. Balik sa right. Right. Right to the right. Right to the right. Right. Okay. Steady siya naman nagala. Kita naman sa kasi sa madong sentro ang nagala. Kalit-kalit. Diretso lang. Lakas lang. Okay, so magawas na tayo. Sige, gas ka mo. Gas sir, unya na ako mo gas sir. Uy, unya na ako mo gas. Higay. Right signal up. Tanawag maayo mga pirna. Oh, ay kalit. Hangganan ako sir. Okay, release ang brake. Dili pa lang, tuyok na. Sige, tuyok na. Di na mabanggaan Dili, sir. dili na. Sige, tuyok. Tama na ang tuyok na. Sige, right to kamay. Sakto na gina, steady lang na. Hindi siya. Signal sa left, down. Ano ba pa left again. Continuous nga po. Sige, continuous. Sige pang yun. Sige, left again. Left again. After sa motor ha, release ang brake. Sige, left. Sige, release ang brake, release. Left again. Left. Okay na, magas ka na gamay. Gas ka na. Ay, padlock lagi. Kana itong linya. Kana itong linya. Na sir, sir. Meron lagi itong linya. Ayaw pag-brake, ayaw pag-brake.
Sir, Relax. nahalo ko. Sige, release ang brake, release. Release. Hmm. Nigas, nahalo ko mag-gas. Ay, bangkan. Balik na hinay. Okay, Balik. gas. Gas. Hindi lagi na masugat ni mo. Gas pa. Ay, nagdadudong. Ay lang. Paglagpas, gas ka na. Okay, gas pa. Pabota og 30. Namata sa highway. Kada ayaw kalitang brake, ayaw pagkalitang liko. Kung asa ka nga lane, ayaw tansya ka ha. Pero, di pa kayo ko kabaw sir, ug asa ko nga lane. Kana na, diretso na na. Gas pa. Nagiminto lang ng gas. Ayaw gagawas, bayan na ganda. Maintain lang na. Sunta na ang likod ng mga ginagmara. Gas. Di ko ko gamay. Taktan na, gas pa. Gas pa gamay. Diretso lang. Left signal down. Down signal. Gas kamay. Gas pa. Yan na. Gas pa ha. Tanawag maayo. Ayaw na pag-brake ko kalit. Lalay sa brake kamay. Liko na mga lalay kamay. Buwing brake pa. Buwing brake buwing. Liko pa kamay. Nalalala. Ay kadlaw. Liko kamay. Brake kamay. Panala na. Release ang brake pa. Release. Kasi release. Liko pa. Gas ka na. Ano? Gas. Gas pa, gas. Signal sa right up. Gas pa. Natin niya. Gas pa. Okay lang. Off ang signal. Ano yung pinaka-crucial ka ng intersection na Nako sa tunga sir. walay traffic light, walay traffic enforcer. Bantay lang yan. Gas. Ano na yung mga linya? Kinahanglan dili ka mataranta sa mga katapad, kasugat. Kamo na yung magdala sa imong haog. Sir siya. Disgrasya. Ako lang. Hindi na niya kapantay ba sa imong bana. May nigawas. Kana, gas ka lang. Ay, kahatlo ka na. Release. Tao ni mga kanang maunagid ta. Ayaw siya katagit lugar. Tanaw ni mo nga maunagid siya. Ikaw po doon maunong. Pero hinay. Dili kalit. Gas. Give and take ka na. Gas pa. Di sa tanang panahon ikaw. Wala na ako. Wala pag-break layo naman. Gas lang. Diretso lang. Gas lang. Kanaw sa intersection. Kung wala, gas. Bigyan na tana, gas. Ayaw pag-ano. Nasa main road nun tayo. Motor coming pa lang. Diretso lang ng gas mo. Diretso lang. Diretso lang yun. Ito nga kamay. Gas pa kamay. Gas pa. Siya, sabot-sabot
gas naman. Brake na hinay. Gala. Release ang brake kamay. Gas. Ano na siya? Gas pa. Sundin na paliko. Kamay. Sige pa. Ayag layo niya. Ayag layo niya. Uy, gas. Okay, bagal na kamay. Lahos na. Right kamay. Gas. Gas. O na ta. Tignan ko na. Naman ta sa main road. Naon na ta. Steady lang na yung mga speed ha. Gas pa kamay. Pasaka. Pasaka tas taas. Sige, dugang yung gas na. Ayaw ko yung gas. Maintain lang. Basta mga pasakaan eh. O, gas pa. Maintain lang siya. Sige, gas pa. Maintain lang yan. Wow. Drive na agad si Miss Angela. Flyover pa. Gas pa. Picture. Kaya wala. Release ang gas. Mantil, hinay sa brake. Hinay lang. Brake pa kamay. Brake pa kamay. Brake pa. Release. Brake kamay. Release. Sundan na ng kurva. Gas pa kamay. Yan na. Gas pa. Lakas lang. Gas pa, gas. Release. Left signal down. Gas na kamay. Release. Balay lang ha. Soft touch lang. Brake. Hinay. Very good ah. Sir. Nawagtang na akong katawa sir. Ganun Gas na pa. napiyawan. Gas pa. Kamasi kamay gas. May gas pa. Sunod ka niya. Gas kamay. Release. Padali maputo. Liko pa yan. Liko pa. Liko pa yan. Balik. Tama na. Gas. Bakit di makabagay? Seryoso na? Ano naman sir? Smiling face. Smiling. Bisag nag-drive sa kalsada smiling. Ito smiling sir. Nausay na mabuguba. Lagi ako na Gas kamay. gas may. Ano ba yung narin problema? Kanina. Gas pa, gas. Yan. Hinay. Balik. Yan na yan. Diretso. Bailan kayo kasi sakto lang. Right signal up. Right lang. Tatlong pa rin. Uy, off ang signal. Wala din kalit na. Dali. Dapin na ta. Kirin na ta. Ayag sodya. Straight lang ni. Upat man ni sa kalinya. Duha pa daw dito sabay. Duha sa dang pabalik.
tuyok lang, tuyok. Tuyok? Daghan. Diri. Sod na ito eh. Ay, nakadlok. Gas gamay. Gamay lang. Bawi na, gamay ko na eh. Sige. Tama na na. Balik din gamay. Center man na ba lang. Saan pa ka mag-gas gamay? Email lang. Ano tama, practice mga liko-liko. Mga laganda. Tanawan mo na nakapark ha. Likay gamay. Tayo na, balik. Buhing gas. Signal sa left. Down. Brake gamay. Paunahan lang ng taxi. Okay. Release ang brake. Gas gamay. Gamay lang. Liko na. Tiragan yan. Tama na. Balik na yun. Hold lang. Steady lang ang nabela. Kan na. Anong kamot ba? Sir. Gas na, sir. Gamay lang. Kaya minanim. Mugbo lang mga daan. Hinay lang ka. Left signal daw. Kumantayan patong na sa brake. Bantayan mo na din ha. Start naman nagmadala tuyok sa left. Wala may nagkuhan, sir. Sige, forward mo naman. Tuyok na sa left. Sige, una ta. Muna daw siya. Sige, release sa brake ha. Release sa brake. Okay. Tuyok po sa left. Sige, exchange na. Sige, left yun. Forward yun. Okay nga. Balik din mo na bella. Balik yan. Balik pa yan. Balik pa yan. Dali. Dali pa yan. Okay na. Ayaw pag-gas ha. Mantay lalay sa brake. Lala. Ano mantay Japan brake ha. Lagmay ha. Hinay pag hinay. Kaya basig na yung Start na liko. Sige, liko na. Daghan, daghan. Sige. Hold na. Kana. Ibalik, continuous. Continuous. Sige ka. Hold na. Ano lang siya. Ano lang siya ka-simple. basa mo inani, sir. Hinay lang yun ay ka Ano na. agad yun ka. Pero murag inani ba? Mas pabor ni siya og automatic, no? Right naman. Pabalik kayo sa automatic. Right naman. Kaya kung mag-manual ka ba, hindi ka pa. Parang nagpag-inam niya pang bagay mo. Toyak na. Toyak yan. Toyak. Toyak. Hold na. Balik ka mo. Hold lang sa balik ka mo. Tama na. Big brain. Yan. Dag ko din mga auto ko na nagpapalan mo. Nang dyan sa ilang. Ay, Ano pangalan na? Big brain. sir, asa na ni sir? Ayala na ni sir? Ayala na ni? Sa subdivision na rin. Gas na. Gas? Maunta ka rin dire first day? Wala. Subdivision daily. Ada yang practice yang liko-liko. Oh, ulit sa data. Dili sir ako. Wa maminta mo signal. Ay, Ikaw, gyud. dili ko muliko. Di ka mo liko, di ka mo signal. Nanghid yun ka. Ang gawas ko yung balay ba? Nanghid ka sa mga banat ka mo. Kay, Sir, asa naman ni? Wala na gamay na kagagianan sir. Ay, highway ang madlock na sa dito ano. Nanay iro, aw dili oy mga karton. Basina lang kami. Basina kami. Busina. Okay, yan na. Ya, gas kami. Gas, maigo siya Dili na, sir. giat ka na. Yan na. Diretso lang. Diretso lang. Left kami. Nagkanlap lagi. Diretso lang ang dala. Kana, hinay-hinay ka din ha.
Yan sa left, down. Wala tayo makita. Okay, start na tayo sa left. Sige, hinay lang. Sige, left na, hinay. Sige, left na. Kung asa man imong left. Ay, left. Asa man ka ni signal? Dito? Dito pa doon. Sige pa, tweak pa dyan. Tweak pa dyan. Hold na muna Bella. Balik na muna Bella. Balik na. Balik. Continuous. Gas. Gas po. Release. Right signal. Up. Mabalik ka gamay. Ganang kita kamata. Release ang brake. Brake pa gamay. Start ang mga ganun right. Sige, right dagan. Sige, buhay ang brake po eh. Sige, right yan. Tama na. Ano na siya oh. Balik na. Balik. Balik po yan. Okay na. Hindi ka maanad din ang mga liko-liko. Kaya pa isa. Right signal. Brake na siya. Ginay lang. Release ang brake. Start na tayo. Sige. Tuyok yun, tuyok. Sige. Sige na ta. Gas kamay. Bawi na yan. Dali talay. Balik yan. Hold. Okay. Very good. No gas. Regalo si Mabana. Sir, unsa magas ko di. Ato taga silang station. Pero mo ba diri ari. Anak, magas wa may ko ano. Uyaw lag na mo simba ko lang. Kanang mingaw di ka makumpiyansa. Mo gani kay basig niya kanang mga nani o nga gamay ra kay gadi ay Ginoo ko. Di kay gamay. Okay na na. Steady lang naman ba na. Balik diri sa light. Right signal up. Brake kamay. Tayo na. Puwan na tanaw dito. Brake pa kamay. Brake na muna bila. Pull na. Sige. Hold muna bila. Hold lang. Balik. Continuous na. Balik. Puwan na ta. Okay, go. Ayaw itong gas lang. Center mo na yan, brake hinay lang lahos na ha Amay. ibati kamay gas kamay gas brake kamay go relax lang hinay lang release sa gas. Kaya sa ito gas. Pagkala natin. Tupad niya sa kinan. Kaya kamay. Ida lang. Ay mantiil. Alalay sa brake. Alalay. Diyan na. Ay likay. Layo na. Right signal up. Hinay na po sa brake. Brake pa kamay. Brake pa. Release. Third eye mo na dala, daghan. Sabi ay, asa naman na. Ka mag-signal naman mo. Makasignal naman na daan. Balik. Gas. May. Gas pa mo. Continuous ang balik. Continuous. Ito na, delay ang toyo. Okay. Nakasignal na. Pag ino na pagliko, gi-signal. Signal naman daan. Brake kamay. Kaya niyo ba? Signal sa right. Ano ba? Lay mo sa isa. Brake kamay.